Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Kagi ko live tano kagi na miyangi paray sa unaya paray sa agyan kanan na matatagusan na title. So ko kumano samba yang adad na kapanasbih. Pamanadan panasbih sa agyan kuta oras sa kaya pakapasadian. Antoni ko kumano to korek so samba yan antawa kadi. Ikadua. Na upamakas kanyan na dan panasbih sagyang uta ka oonto diyan, kaderek at tuminindags kanyan na sagyang uta kaya tinagyan, naroom yan nasbih, o di na tumitransfer sa oonto daniyan, na ino, kuri kuta ka pa nasbih, antawa ka di. Namiyang isaanan ki Sheikh bin Baz, rahmatullahi alayhi, na ay nisambagyan sa na as-salatu sahiha. So atigyan so sambayang na kuri ka din. Ayamanan niyan, nagyang uta kaya sambayang utaw, na bida sa kukuman agusto ka panasbih. O pa makamisambayang ka sa subo na paliwga to. Na oriano ka pakasilam ka na suka panasbih na mustahab udi na sunnah. Pembala sangaon o pamakang galab ka nga. Mialoy tanwag yung utabalas yan. Ay perilar ka wallah subhanahu wa ta'ala. So, dusang ka, apiapan, ay kada kalian na lagid kada kal o bura-bura udi na bula-bula saragat. Bura-bura saragat. Na, sa moto na sukapanasbih atau minindag sa kamoto mo sukapanasbih atau minindag udi na tumitransfer sa onto daiyan kasumyong sa gyung uta sala ka o sumyan din sa gyung uta likod da masjid tumitransfer sa uta onto daiyan udi na tuminindag sa kanya na lumyalakaw sa kanyan naro panasbih na sa kamoto mambua ayan isumbago ni Sheikh bin Baz na la haraja fi dan natigin na awid akalon dan na muskilon ayamanan niya na mapapakay mambuto. Ugay na ayan na mapia, nagyong kuta kapakasabar o manusia, at ama sa dinyan mapasad so kapanasbih, na matatagod sa gyong kuto sambayang yan. Sambayang, adad na kapanasbih, da panasbih ko, oriano kaya sambayang yan, na korek no to so sambayang yan. Ugay na kaya labatan bin subalas yan, da matarutop subalas yan. Ikadua na, so kapanasbih at umitindag, udi na pilalakaw, kabadin lominyo sa masjid na lumyalakaw, udi na ad nagalabkiyan, na siya panasbih aging utaka pilalakaw niya na dad na muskilar o mapapakay mambuto ugi na ay pinakamapyan aging utaka onto diyan akapakasabar yan. So YouTube sumpat aging utaka live tanong kagi ami nakakan lagi duba important yan masambagad din aging utaka pakaysa yan. So baan pa napakaysa sa aging kaya makapantag sa aging kaya katasbih kapanasbih napakaysa niyo pan kantan di makapag live sa Roman an maiipos upama Ustad, suka panasbiha, imbis 33 na kaya sobraan kami 34. Kami lipat. Miya dusa o to, Ustad. Dama dusa. Kenapa miya dusa? Saradan yan tibuba. Kenapa ngap tibuba o bangap sobra Agus suka panasbih na madakali buntal. Oy, maingat ako magtawsog. May tubo. Madakali buntal so kapanasbih. Kenapa isisay buntal so kapanasbih? Aya pinaka malbud akapanasbih ay pangdawa kan rakan wa mialo si hadits Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyong kutwa pinaka malbud aya tano dinyo aya pinaka malbud akapanasbih nagyong kutwa kagiraw nga subhanallah makasapulo alhamdulillah makasapulo Allahu akbar makasapulo nagyabu ipanasbih ka diyan kaya makasapula subhanallah makasapula alhamdulillah makasapula Allahu akbar niya pasad dan natarotop yan niya pasad rodin o di ka di inggagaan o di ka di imalayalayag o di na awan nagalabak ka di ka pakalanat nagyo sarang aging panasbih subhanallah sapulo alhamdulillah sapulo Allahu akbar sapulo niya pasad okay. Pwede po ustad tag 100 times bawat tasbih di ka pakay kagi ayaw po pangulalan tanong kung kapanasbih si Koreano sambayang na subusom niya nga aaloy sa hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di ka pakay o baka manasbih si Koreano sala Koreano sambayang sa tika subhanallah 100 times alhamdulillah 100 times Allahu akbar 100 times danan maaloy ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabusam niya aloy nagyuta inaloy tanong kagi pinaka-simple lang nagyuti pinaka malbud kimures na kaon kailangan na kaon udi ka di ingagana nagalabak ka nagyuti pinaka mapyar ka so pasbih akakaptan kapakay oy pipa kayo mga ulama so
pasbih akakaptan. Ugay na ay na pinakamapian lagi ko to mga kamartano. Giyan ko to mga kamartano. Lagi upama na lagi day giyan kay kamartano na subhanallah upama kabatan na bagi-bagian na giyan na talo. Giyan na talo. واحد اثنين ثلاثة جي أبغل تلتنا مع جوريسا واحد اثنين ثلاثة sama no to naging atutlo na 3 times 5 na 15 nasa pula 5 subhanallah mas mapiaya pagusar na ka naging kay alima adiso pasbih ugay na pipa kayo mga ulama tan so pasbih aya ba na sunna naging ko to alima apagusar na ka na mas mapiya at yung mga ulama tan aya mo sarkap man na sukawanan alimang ka aya mo sarka na sukawanan alimang ka na upa makapagusar na kapan sudiwa nga alimang ka na dad na problemaon, dad na muskilaon. Dad na muskilaro. Upa makapag-usar nga so, diwang alimang ka na da problema ro. Okay na yan ang pinakamapina ebo pusar na ka nakawanan. Ustad about sa abdas, na so abdas ka ko magrib na kapakaya gito ni abdas ka ko Aisha. O wait, tama sa di ka pa nakabatali. Inunta na sa mga sahaba, inon Allah alaihim na namiyang pamanutulas. Iko mga sahaba, na so abdas yang ko ipong ko subo, na ayan yan dan abdas tamang ko Aisha. Ino to, kagidin ka batali. Sabab po to sa din ka batalis kanina. Taman sa Canada ka pan ka batali, na upama ka miyagabadas ka aluhor, ay barat yan, miyagabadas ka aluhor, miyaw maswasar na da ka kabatali, kapag di kan magabdas. Di kan pagabdas. Miyaw mas magrib, da ka pan kabatali, di kan pagabdas. Miyaw maswasar, da kan kabatali, di kan pagabdas. Dahil na muskilaro. Inon tabu kabatali ka. Nasupa makabatal ko abdas na di tanong uban di tanong miyang bandingan miya pamagusay antaw kada paano stad so 33 panas biya review nga so video tanong miya pusa before 30 minutes na live tanong sa yung okay kapanas bisa kuan tlo pula utlo. Ustad, pag nagkamali kayo sa pagtatasbih, kadusa taon? Di akong kadusa. Kanaba akong kadusa? Pwera na lang kung sadyain mong gawin mong 100 times, 200 times, na hindi naman yung nabanggit sa hadith ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. So kung mano ta, misimbayang sa subo, na pisimbayangan yan o pama, pisimbayangan yan mansuluhor, kay ad nagalabak yan, nadaaban yan, tunaw to. So, pisimbayangan niya sa luhur. Ano ba niya to? Pisimbayangan niya sa subo. Nauriyan niya na misimbayang sa luhur. O ya kaya simbayangin niya, kagi nagalabakyan, o ya kaya simbayangin niya sa luhur na si kuwaktwa subo, na di ka pa kay. Kapag sa mga syurot, o di na syarat o sambayang, na simbayangan ka, so sambayang si iku oras yan. Ibarat yan na aya oras o luhur na alas 12. Na upama ka simbayangan ka suluhur alas 11 kakagitig ka at naglabag ka may ka alas 12 na didno to ka pa kay didno to makaunted aging ko ta sambayang ka didno to ka pa kay so mas mga dua ko syaitan naging ko to mga iniposta no kumiyona mbatian ka so ayatul kursi mbatian ka so kul huwallahu ahad kul a'udhu birabbil falak kul a'udhu birabbin nas saging ko ta oriano ka pa sambayang ka Nagyo mga dua to upamanay plindung ko to ko Allah subhanahu wa ta'ala po sa gyung uta karato syaitan. Sa iko man sambayang bata dilaboron so ayatul kursi na igira biyati aka ko uman den sambayang apaliugat na ayabu apagaltan yo sa surga nagyong ko to akawafat ka kaw maarkaw ka patay. Sa to na isunday gira miyari bat su tasbih ibarat na kalipatan ta na miya ka sobra o di na korang. O miya ka sobra na da muskilon o korang na tarotopinga. O miya ka sobra na da muskilon. O kurang na tarotopinga. Asaragi mo to kaya pa ka sobra niya na kana mga piti baba. Ando na yung okay to kita kapamutar. So Quran na bulong. Nagusumang ulama tano. Siko wasya tadi ni pamamakin gagi na ay pinakamal apugusar niran adiran di pamumulong agusakan. Pagusar mo lalayon. Na diyan ko ta suratul Fatiha. Api ando na naklasya sakit. Nabati ang suratul Fatiha. Sa tatarimaan na kaasubos Allah subhanahu wa ta'ala po pakabulong. Agupang bagay ko bulong. Ustad, so mga okay-toget kasar ko sambayang igira di malayalayag. Maluanan mata sa bandingan.
gingan na kita kakasar sa sambayang. Ana video tanusan, miya pa magusay tanon ng Koreano, miya ka duragun na yan de. Ustad, anda taman bes sewaktu aluhur. Sewaktu aluhur, datan makuha mga disukwan. Na, sewaktu aluhur na anda ni kapetiol o kwalungan, mapetiol o swalungan, ibarat yan, nagi swalungan. Na makapetiol o na kadapuan ka piya-piyaso, along ka. Na kadapuan ka piya-along ka to, na sama no to na diro ka pa kayo sa simbayang. Na andin man ikapuli diyan sa sama ito, matipas swalong ka, agyong ko ta matipas swalong ka na sumiyod sa waktu luhur. Na aya ka kada waktu luhur na mau mas waktu asar. Ha? Waya ka kau mau waktu asar na alas 3 na gito ka kada luhur. Andin ni ka pakasuldo asar na miya dan so luhur. Opmano alaw na alas 2 na dapat no tumadas waktu luhur. Okay? Igira miyalit ka kung magrib, miyalit ta miyada sumagrib, ito na ipsambayangan ta. Ay siya magrib. Igira miyalit ka sa magrib, ito na ipsambayangan nga, ay siya magrib. Ibarat yan o pa mga miyasul ka sa masjid, o di na miyalit ka sambayang sa ay siya. Miyauman ay miyalit ka sambayang sa magrib, na ay miyauman na sora so ay siya. Ito na ipsambayangan ka. Ay napsambayangan kasi kung mga katero ng mga ulama tanong na labo na bitartib. Kailangan na ma-arrange ka din, mapakatutundog-tundog kan piyaso kapakatutundog-tundog mga wakto. So, ayan nagkunan kasambayang naging utwa magrib. Naguka bumakasambayang sa Aisha. Inoy Aisha, miya kalaya-layat sa oras yan. Okay? Ustad, so kaunto da, iftirash, agutawarrok, anto na ibundalian. Di tanunan iman to kiaplay aging una na tawarrok ako iftirash okay na yakatawa ko ron nakatawan ka subas sa Arabian tunay ko kumano imam adi sembayang ako makapat sa microphone bid'ah di kenapa to kapad sa bid'ah diniyah kenapa to kapad ko bid'ah apim babag ko agama Islam kay nun yan to kakapat aging uta microphone ka wasila to okay to an manag o mga ma'mum yan agyang ko takap mbati yan o din agyang ko takap takbir yan na piyasa kan na miyasalak amya kapag imam ako sa Ramadan ako makapta ko mismo sa microphone sa agyang ko tadi kan di kapag imam kau di ako kumapat sa microphone na piyasa ka tasbihakan na din katawan ng mga bae na kibagag sira sa sambayang Sheikh, so sambayang nga mga sunat, sambayang ko mga pagalta ng mga bang aguso farado. Nagkapakay ayabu di ko plakayan, malumbot ako ikabatiya. Da ano masama ito tayo mata, na di tapan plakayan. Ustad, ino di ka sa may kumya taakhir. So sambayang Aisha sa pimbaba. Ino di, Ustad, ino di ta kadusa, amay ko miyata akhir susambayang Aisha sa pimbaba. Ay katakhir so waktu Aisha na malayata. Na man na maragno ba nga mata akhir sa kabubay. Asya di sambayang sa walay na maragno ba nga mata akhir susambayang Aisha. Kaya miya kalayalayat sa oras yan. Padagkataro mga ulama tanon na taman sa lo kagawi sa oras yan. Padagkataro mga ulama tanon na taman sa di mo masusubo na oras o to Aisha. Ustad ang doon ni imaana evil eye. Di ko katawa na evil eye. Ginaso songkor. Ginaso songkor at higtan sa basam ranaw. Agito so piuranan wal ainu haq. Mialo sa hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aging kota songkor na benar. Ibarat na aging kota kaya songkoran so tao ad na okay na ding kakatawan o baad na panyakit ka songkor. Kagina na tawa na sa panyakitanan ang matatago ko manusia ay gira inimbina yan nagyong kutwa siya'y na kabinasaan yan. Igira inimbina yan nagyong kutwa siya'y ada makatero sa Masya Allah, Subhanallah. Kaya miya tero yan na ay do, isa na miya kataita-ida ka adn. Isa na miya kalalae mata. Isa na miya lalae bisa ka adn. Isa na kiyaw kaulay tawata. Nagira yung pitero yan, kana bang Masya Allah pitero yan, na din yan katawan na adna sakit, mapapadal mo sa giyong kutwa mata niyan, kisugat sa giyong kutwa tao, na ginan mo isa ba pa ginan na adap kilay tanawat kyaw kaulit na beden miya takawa piyagti ino to miya sugata songkor
Nagyuto kaya sungkuran swata na piuranan, piuranan. No giyan kanan na sungkor na kailangan as kita no nagira na miyelay tano kagi di tano katano anta no ni katataguan sa nasakit ka adna tawa katataguan sa sakit di tano katao anta no ni katataguan sa sakit agiyan kanan na sungkor I feel o pa man na matero ka sukatero na kapakaya kasabapan sa kasakit na gimutam miyelay ka. Isinaya mataida ka adin, isinaya gwapo, isinaya mataid, maganda sa Tagalog, mga babae. Na dito, kung nabagyuti maptero ka, dapat na mashallah, isinaya mataida ka adin. Ustadi barat buo, ad na imama, miya malumba tawi ka batiya, miya kadagal sa komenta. So sambay ang mga furrakaan, nagkapakadi sa kaban sa sura, so ikatlo agoy kapat, karakaa. Miya kagana ko madoy kabat ya. Oy, dingan sa kabi, kakanabab sa kaban. So sambayang 4 rakat, ibarat na luhor, na sagyong ko paganay arakaat na mabati ka sa Fatiha na sakab ka. Bati ka sa sura, uri na aya. Ikadua rakaat na sakab ka man. Ikatlo rakaat na di kan sakab. Ikapat rakaat na di kan sakab. Aya buong batian ka na Fatiha, Fatiha. Siyabot ka. Kayo ti sunna. Sumagrib, sumakapantag ko kakasar sa sambayang na di kakasar sumagrib agu susubo. Ayap tero na kakasar na so kabalo yang ko patrakaat as sambayang a 2 rakaat. So ayabo 4 rakaat ko mga sambayang na sambayang lohor, sambayang asar, sambayang Aisha. Nagyang kaya bu at talutiman as waktoy kapakay akasaran. Na so kapangasar na sebuanan kapakay kudi malayalayag. Siya buanan mapapakay ko di malayalayag. Giyan ko ta mid-travel. May akaliw sa nga diyan. Matanay ako go pa kada di mag-live. Masya Allah. Tara ka sa Masya Allah. Katawa na ka napunta lang ka. Hindi nyo pakalawlakan. Na, ando pa sa pakisa pa da. Ustad paano suwi kakasar-kwasar. Gumagrib. Kanaba? Miyas magtanong ano. Di ka kasar sumagrib. Sumagrib na 3 karakaat. Susubo na 2 karakaat. Ay buag kakasar na so luhur, so asar, so Aisha. Naya kapakayang kakasar na so di mlayalayag. Okay? Sa lakaw ma so jama akatimo. Ustad, so kipur ang kolima. Mga pirabes. So kipur ang kolima ko tendo yasambayang na makapat. Makapat. Sa ikopat rakaat asambayang na makapat. Ibarat yan. Sambayang ka sa luhur. Sambayang nga sa luhur, na pagani akipurong kulima, may aloy tanong to mga kapato, pagani akipurong kulima, naging mo to takbiratul ihram. Pagani ka takbir, Allahu Akbar. Yuti pagani akipurong ko, 5. Ikadua akipurong ko 5, nasagyang ko to akaproko ka. Proko ka din. Allahu Akbar. 2 din. Ikatlo akipurong ko 5, nasagyang ko to akatindag ka, puun sa iyang ko to roko. Yung mo takatindig ka, makaroroko ka. Na puun sa iyang ko to roko na, takbir ka man, na ipuro ka pa sa lima, Sami Allahu liman hamida. Niya katlod, ano matataguso ikapat? Ano matataguso ikapat? Matataguso ikapat sa iyang ko to katindig ka, puung ka ko ikadua karakaat amya katahiyat ka din. Okay? Aro matatagusoy kapat. Ibarat yan na miyakatahiyat kan sa ikadura rakaat. At-tahiyatu lillahi wa salawatu wa tayyibat wa assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Na makatahiyat ka at tindig ka sa ikatalo rakaat na amay ka tindig ka na takbir ka man sa Allahu Akbar. Miyakapat din so kiporong ko 5. So gito makapatuto so kiporong ko 5 si isa sambayang. Na may mga proko ka na puro na masulimang ka. Nagyutok man na may ka tindig ka saro ko na puro na masulimang ka. Gitu. Okay? Ustad, anto na ilimito kawatan kapakay kasaran. Anto na ilimit yan. So mga ulama tanong na dasan maupakat, anto na ilimit yan. Si isa Saudi na aya katuro aya katindag sa iyo mga ulama saya na 85 kilometers nagukabug pa kakasar. So pada tindag mga ulama tanong na makaliw ka kopter on ingad ka. Makapeloto ka, ragsa mga peloto ka, nakagimya di iman to so kapeloto ka, ka-restaurant iman to, na ibarat yan, o pamakasaka, na punga sa Marawi,
na sumyo nga sa iligan nawaya tinag ka nagyang utang atero mga ulama makaliw ka ko ingad ka ma-upload ka na makapunyuto ka sa iligan nakapa ako masar karo o di nakagaya nakapa ako masar karo api pandama 85 kilometers. Okay, madagal sukatero ng mga ulama tano. Ustad sa mga sunat asambay ang ko mga pagaltan ubang agusto salat farado kapakaya apadan ito sa ko comment farado adna kapakaya Fatiha bu pumati ang ko katitinag sa mga sunat asambayan kapakaya Fatiha bu pumati ang ko katitinag kapakaya kaagi suka sa kab na sunat suka sa kab sik mga sunat sambayan sunat suka sa kab okay na ay na mas mapian nagyang utama tarotop ka subalasyan at iba nga di mimumuray si ina atay na kalkawsar ba nga di mimumuray si kul huwallahu ahad ba nga di mimumuray si kul ya ayuhal kafirun miya makabububay ni nakyasa wala no ba ngayon hindi mga murais na waya buo murais ka na kul huwallahu ahad natisa ka ba sa paganay na kul huwallahu ahad na waya buo murais ka man na kul huwallahu ahad sa ka ba nagapmangoy ka na kul huwallahu ahad okay na panaman naman ngay makadagal kay murais kung mga surat si kung mga sura si sa Quran at ranigad na ya miyalo ranigad na ya miya kabang sa walay na tidid makadagal sa murais ka mas madagal pa ni mila lang agsuata kay kaririga di sa ka di ka pa kay mga talogaw iso ka pangasar si kukatero mga ulama to na mabugar miya katas subuk ka oy, alhamdulillah. Miya katas subukakan. So kapakatas sa kubuk na din nakaratayan, pipa kaya na ng mga ulama tanong. Ito na, piyas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na makapagilain tanong sa mga hadith, makapantag ko sifat ubukian, na ay kadagalan, miya aloy ko sifat ubukian, nagyang utakatas ubukian. Taman si isa, wagas ubukian. Okay, nakanabaya kapag sa sunat, okay na upama tigi Sheikh Salih Al-Fawzan upama ka aya paniad na ka sangot ka pagkata nga sabuk ka na upama na anto na ini na pangingiringan ka sa Rasulullah na mapya fi khairun azim mapya insyaallah nang bulas sangot kapag daw masumbayang sa Maghrib kasumbayang sa Isya na sumbayangan ka sa Maghrib di unay nga sa Maghrib na ug sumbayang sa Isya na apya siya tanong bukya tagwi sa di nga balasan na ron Allah subhanahu wa ta'ala sa madakla mapya na ino ka kasumpatan tanong buhay insyaallah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.